si Senyor San Roque ug ang Black Death nga morapod og novel coronavirus. Pero una pa nako usugdan ang atong istorya. Kung kamo hilig og ingani nga mga videos, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe ug i-click pod ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hisgutanan. Black Death o gitawag sab nga Great Bubonic Plague. Ang usa sa mga pinakahadlok nga sakit niadtong 13th century, partikular niadtong 1346 to 1353. Ang pinakamakaalilisang nga pandemic nga na-record sa human history nga nagresulta sa pagkamatay sa ibana-bana nga 75 million to 200 million ka tawo sa tibuok kalibutan. Ug sa Europa, diin asa si Senyor San Roque, mipatay kini sa gibana-bana nga 20 million to 35 million ka tawo. Si Senyor San Roque natawo sa Pransya, sa siyudad sa Montpellier. Ug sumala pa sa mga istorya nga siya ang tubag sa mga pag-ampo sa iyang mga ginikanan. Tungod kay ang iyang inahan na ay problema sa matris ug dili kini makaanak. Ug tungod sa pagpangayo sa iyang inahan ug intercession kang Santa Maria, nadungog kini sa Dios pinaagi sa iyang pagkatao. Ug sumala pa pod nga naay ila ang iyang dughan nga porma sa usa ka krus ug gituohan nga usa ka milagro. Ug sama sa iyang inahan, si San Roque usa ka relihiyoso nga tawo. Ang pamilya ni San Roque mga ilado ug gikan sa permanenteng pamilya sa Montpellier sa Pransya. Ang iyang amahan usa ka gobernador sa ilang lugar. Ug sa dihang nag-edad og 12 anyos si San Roque, namatay ang iyang inahan. Ug human sa siyam ka tuig sa dihang nag-edad siya og 21 anyos, namatay usab ang iyang amahan. Ug samtang nagtinga ang iyang amahan, gibilin sa iyaha ang posisyon isip usa ka gobernador sa ilang siyudad. Apan iya kining gibalibaran ug hinuon iya na lang kining gihatag sa iyang uyuan ang pagkagobernador sa ilang lugar. Ang tanan niyang mana nga gikan sa iyang amahan, iyaha kining gibaligya ug ang halin gipanghatag niya ngadto sa mga kabus. Ug misulod siya sa St. Francis Third Order. Naay tulo ka klase nga pagpangalagad o order ang Franciscan Order. Una, ang First Order mao ang pagkapari. Ikaduha, ang Second Order mao ang pagkamadri. Ikatulo, ang Third Order mao ang pagsunod sa mga buhat o example sa kinabuhi ni St. Francis of Assisi ug manumpa nga magpuyo subay sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo sama sa pag-atiman sa mga kabus ug mga masakiton. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo pagtabang kanako. Mateo 25 versikulo 45. O kini nga order abri alang niadtong mga babae ug lalaki, minyo ug dili minyo. Ug ang common nga practice niadtong panahona kung manumpa sa St. Francis Order mao ang paghimo sa pilgrimage, ang pagduaw sa mga balaang lugar aron maghalad og mga pag-ampo. Si San Roque ug ang milagrosong pag-ayo sa mga masakiton. Samtang nagpanaw siya padulong sa Roma alang sa iyang pilgrimage, nakaagi siya sa lugar nga gitawag og Aqua Pendente
ug nakita niya nga grabe ang pag-antos sa mga tao niadtong lugar tungod sa sakit nga gitawag og Black Plague o Black Death. Gitawag kinig Black Death tungod kay kung ang usa ka tawo matakdan niining sakita, naay dagko ug daghang mga hubag nga manubo ug mahimo kining kabahong, ug tungod sa pagkamatay sa panit ug sa unod muitom kini. Hinungdan nga gitawag kini og Black Death. Ug tungod sa iyang pagkamaluluyon, mipresenta kini sa hospital nga moboluntaryo nga moatiman sa mga nagsakit. Bisan pag grabe nga makatakod kining sakita. Kung unsa ang hitsura sa hospital sa Wuhan ug sa Italy, mas grabe ang sitwasyon niining dapita. Pero imbis nga matakdan siya, mas daghan hinuon ang iyang gipang-ayo, pinaagi sa mga milagro. Pinaagi lang sa paghikap kanila, sa pagmarka og cross sa ilang agtang, pinaagi sa iyang kamot, ug pinaagi usab sa mga pag-ampo. Ug wala siya mibiya niining dapita, hangtod nga wala mamaayo ang mga tao. Ug mipadayon siya sa iyang panaw padulong sa Roma. Ug diri nakaagi na pud siya og lugar nga pareha usab og sitwasyon sa Aqua Pendiente, sama sa lugar sa Sisina, Rimini ug Novara. Ug sa mao gihapon nga paagi, wala siya mobiya niining dapita hangtod nga wala mamaayo ang mga nangasakit, pinaagi sa iyang mga milagro. Ug pati ang Roma wala makalikay niini nga sakit, diin diri ang punteriya sa iyang pilgrimage. Pati ang kardinal sa Lombardy nga sakop sa Roma wala makalikay sa maong sakit, ug giayo kini ni San Roque, pinaagi sa pagmarka sa cross sa iyang kamot sa iyang agtang. Ug sa pagkaayo sa kardinal, gidala siya sa Santo Papa sa Roma ug gipanalanginan siya niini. Ug sumala pa sa Golden Legend nga nagpamatuod sa mga milagro ni San Roque, nga wala mawala ang marka sa agtang sa kardinal, ug nagpabilin kini hangtod sa iyang katigulangon. Ug wala gihapon siya mibiya sa Roma hangtod nga wala mamaayo ang mga naay sakit. Ug sa dihang natuman na ang iyang plano sa pagpanaw-duaw sa Roma, nakahukom siya nga mobalik sa ilang lugar. Ug sa iyang panaw balik sa ilaha, naagian niya ang lugar sa Piacenza nga nakasinati gihapon sa maong mga sakit. Ug wala siya magduha-duha sa pagtabang sa mga tao dinhing dapita. Ug diri natakdan usab sa maong sakit si San Roque. Ug aron dili siya makahasol sa mga doktor o sa mga nag-atiman sa mga naay sakit, mipalayo siya ug miadto sa lasang. Diin naghimo siya og payag nga igo lang iyang kapasilungan. Ug milagro sab nga naay mitungha nga tubod duol sa iyang payag, diin siya nagainom. Ug aron mawala ang iyang kagutom, milagroso sab nga naay iro sa usa ka negosyante nga ginganlan og Gotardo Palastrelli nga nagadala kanunay og pan ngadto kaniya. Ug sa dihang nadiskubrihan ni Gotardo ang gihimo sa iyang iro, iya kining gisundan ug diri iyang nakit-an ang masakiton nga si San Roque nga naay dako kaayong samad sa iyang paa. Ug giagda kini ni Gotardo nga didto na lang sa iyang mansyon siya magpuyo ug magpaayo, pero gibalibaran kini ni San Roque. Ug giatiman na lang kini ni Gotardo kuyog sa iyang iro sulod sa lasang. Ug tungod sa mga wali sa ebanghelyo ni San Roque, si Gotardo nahimo nga iyang sumusunod. Ug sa dihang naayo na siya, mipadayon siya sa iyang plano nga mupauli sa ilaha. Ug sa iyang pag-abot sa ilang lugar, natunong kini nga naay gyera, ug tungod kay nakasumpa na siya nga magpuyo isip ordinaryo nga tawo,
sama sa gihimo sa atoang Ginoong Hesukristo. Kun buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong patigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Mateo kapitulo 19 bersikulo 21. Wala siya misulti sa tinuod niya ngalan. Noon miingon lang siya nga usa siya ka pilgrimage. Ug tungod niini gidakop siya og ibalhog sa bilangguan. Tungod kay sumala pa sa mga sundalo nga usa siya ka espiya o spy nga nagpatik-atik nga usa ka pilgrimage. Ug sugo sa gobernador nga mao ang iyang angkol nga ang tanan nga wala mailhi nga mga tawo dakpon kini ug ikulong. Ug samtang naa sa kulungan si San Roque, nagpadayon gihapon siya sa pagtabang ug pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa iyang mga kauban nga preso. Ug human sa 5 ka tuig, nagsakit siya ug namatay. Ug sa dihang ila nauntang ilubong si San Roque, nakita nila ang marka nga krus sa iyang dughan ug ilang nahinumduman nga naay pamilya sa gobernador nga natawo nga naay marka sa krus sa iyang dughan. Ug dali-dali nila nga gipahibalo ang gobernador. Ug diri nahibaw-an sa iyang uyuan nga siya si San Roque nga iyang pag-umangkon. Ug ilang gihimuan siyag maayong lubnganan. Ug sumala pa sa Franciscan hagiographer nga si Mario A. Habig. Samtang nagtinga si San Roque sulod sa prisuhan ug nag-request kini og sakramento sa Santa Lana. Natingala ang pari sa iyang nasaksihan. Samtang nagtan-aw siya ka San Roque nga matud pa naay espesyal nga kahayag nga may palibot kaniya ug dili katuohan nga kagaan nga iyang gibati. Ug sumala pa pud nga naay papan nga bato nga nagpakita sa bungbong nga gisulat sa usa ka anghel nga nag-ingon, kinsa kadtong nangayo og intersesyon sa ngalan ni San Roque, malikay ini sa kamatay nga sakit. Ug isip paghandom kang San Roque, gipahimuan siya og simbahan sa iyang uyuan ug gikanonay siya isip santo ni Pope Gregory XIV. Ug niadtong 14th century, partikular niadtong 1414 to 1418, naa na puy grabe nga kamatay nga nahitabo. Ug tungod niini, ang konsilyo sa Constancia o Council of Constance nga sa pagkakaron mao ang Germany, diin nagtapok ang mga grupo sa mga kardinal ug obispo ug nagkasinabot aron maundang ang kamatay. Naghangyo sa mga katawhan nga magpa-intercede kang San Roque ug sa pagprosesyon niini. Ug tungod niini naundang ang kamatay niadtong panahona. Sa uban nga mga pinulungan, itawag siya sa mga Amerikano og Saint Roque. Sa Italia, itawag siya Saint Rocco. Sa Scotland gitawag siya Saint Rollox. Ug sa ato nga mga Pilipino ug sa uban nga mga Espanyol nga pinulungan gitawag siya San Roque. Ug diri lang tama ang atong istorya. Daghang salamat sa pagtan-aw.